Napilian sa Cebu Governor Pamela Baricuatro aron panguluhan ang Regional Development Committee sa Kabisayan isip chairperson nila atol kini sa ilang reorganizational meeting kagahapon nga gipasayugdan sa Department of Planning, Economic and Development nga gitambungan sa mga Regional Development Council chairpersons gikan sa upat ka mga rehiyon sa Visayas. Giulagway ni Baricuatro ang iyang bag-ong katungdanan isip dakong higayon sa Kabisayan aron hiusahon ang tinguha nga palambuon pa ang isig ka rehiyon. Sumapa niya nga kinanglanon ang hiniusang tingog sa Visayas aron masulbad ang managlaing sulirang giatubang sa matag komunidad. Panguluan ni Baricuatro ang RDC Visayas gikaning tuiga hangtod 2028 ug iyang gihulipan si kanhi Bacolod City Mayor Albi Benitez. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.